Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako mapaubsanon sa espiritu o makapahuway kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, o gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karong adlaw, Disyembre 11, 2024, gitawag kini sa ubang mga biblical writers og Gospel of Consolation or Ebanghelyo sa kahupayan. Nga naman, tungod kay nga atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanato karong kasiguruhan nga ang tanan nga gibug-atan, ang tanan nga gikapoy, ang tanan nga gilaayan, ang tanan nga gapas-an, hatagan niya og pahulay. Duha ka mga punto nga pamaladungan nato karon sa Ebanghelyo karon. Primero, life is filled with burdens. Ang kinabuhi daghang pas-anonon. Si Jesus mismo nag-ingon niya na sa Ebanghelyo karon. Ang kinabuhi ay daghan sa tagpas-anonon. Di mahimo sa kinabuhi watay pas-anon. Mo bitaw nga moingon mo usahay ng mga ginikanan. Father, ano man yung anak nga bisag unsaon na hugmay-may suwail manggihapon gahi mag-uok. Sige magyapon pangadjog kwarta. Mahimo nga kana mo imong pas-anonon. Usahay ang atong pas-anonon sa atong kinabuhi, kini atong mga sakit kana bitaw gagukod ta sa atong sakit. Diabetes, high blood, sakit sa kasing-kasing, high cholesterol, unya na mga complications, unya kada pa-check up na tong doktor, resita na sad, inig adto, lain na sang resita, ultrasound, usa pa na MRI, cardiac panel, laboratory, x-ray, usa pa man uban brain scan, daghang mga ingon ana mo yung kapuy-an naman ning kinabuhi. Life is a burden. Ato nang dawaton. Unya ikaduha, the consolation gikan sa Ginoo. Yung na Ginoo karon sa Ebanghelyo, papahulayon ko kamo. Unsa may requirement nga gikinahanglan aron makapahuway kita uban sa Ginoo sa magiyon niri, duol mo nako. Umari kamo kanako, please come. Come to me, all you who labor and are burdened. Usahay sa itong kinabuhi mga igsoon, makalimot kita nga the best consolation nga atong madawat is when we turn to the Lord. Mao bitaw nga kabantay mo, daghang mga tao, labi na diha sa simbahan sa Cathedral sa Tagbilaran, kadaghan yung magkakita. Na mga tao diha nga moanha lang mulingkod. Di sila mag-ampo, wala. You cannot see them murmuring ritual prayers, wala. They just go inside the church, sit there in silence, and look up to the heavens or mutanaw sila sa altar. And at the end, marag mo gawa sila nga gaan ilang buot, gaan ilang panagway. God offers us a sense of consolation. Matagkaroon og unya. Mauna ang gisaad sa Ginoo nato. Sa job dyan na mag-ampot ang Ginoo tangtangi kong mga pas-anonon, di man nasibo sa Ebanghelyo karon. Ayaw na mo pag-ampo o iyon, ana, nga Ginoo tangtangi kong problema, tangtangi ko og mga kabugat sa job na. Kay naa mo sa'y kabugat na mo sa tayo mga pas-anonon, ingon ang Ginoo karon. Ang nindot nga pag-ampo, Ginoo tagay kong kusog nga makadaog ko sa akong mga problema. Ginoo tagay kong kahupayan nga taliwa sa mga gumunhap nga kung gipas-an ini kinabuhia, makapahuway utako uban nimo. Hinaot nga ang Ebanghelyo karon paghatag nato kahupayan kung makadasig nato samtang kita nagalakaw, nagalawig nining walog nga luhaan, puno sa mga pas-anonon, puno sa mga kalisdanan ug puno sa mga hagit nga atong giatubang dala ang pag-aamgo nga wa kita pasagdi sa Ginoo adlaw ug gabi. Amen.